Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM, kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini na usab ang usa ka taknang tulumanon ang mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong igsuon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, makig-uban kaninyo sulod sa usa ka takna nga paghatod sa mga kamatuoran nga maoy magadala kanato ngadto sa hingpit nga kalawasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Og kon aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit, kana dili aron supakon ang Biblia. O kini atong programa padayon nga inyong mapatalinghugan, nining sibihan karon nga inyong gipaminawan din aduna nay 24 na ka mga radio station ang mabati ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Dili na lang namo isa-isahon pag-mention mga kaigsunan para sa pagdaginod sa oras tungod kay bililhon man ang atong programa. O ang amo usab nga pagpadayon sa mga pagpanimbaya sa mga kaigsuonan nga padayon usab nga nihatag suporta o nagapatalingog o nagasudong kanamo via Facebook Live tungod kay kining programa sa uban nga mga radio station niining inyong pagpatalingog makita man sa YouTube, makita usab sa Facebook kay live kining programa sa Facebook mga kaigsuonan nga inyo karon nga gipatalinghugan. Ang mga kaigsuonan nga dinhi nanukad o aniya nining dapit sa tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson dinhi sa Blackport, New York. Dinhi usab sa Oklahoma, United States of America ni Sister Rizal Barbosa sa Moramos, Graham. Dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Amakiton Hermias family. Ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charmenia Hermias, Rever Lelita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasudong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. Ato igsoon Ambrosio Birano and family dinhi sa Prosperidad, Agusan del Sur. Ato usab nga igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos ug siyang kapikas Rosita Co Mangalos, nagapatalingog ug nagapaminaw. Dinhi sa Claveria atong igsoon usab Froilan and Gina Factoranan Mangalos. Ingon man ang atong igsoon dinhi sa Taguluan, si Brother Jerry Edkila ug siyang pamilya. O ang ato usab nga higala nga kanunay nagapaminaw og nagasudong sa Facebook atong regular nga tigpaminawan dinhi sa Sitio Mandangisyaw sa Upper Hasaan, Misamis Oriental, ang presidente sa Farmers Association mao si Brother Limuel Resemilia. Og usab ang tigpaminawan nato nga niya dinhi sa Kimaya, Hasaan, Misamis Oriental, Sister Nini Castañeda. Ato sa higala dinhi sa San Francisco, Agusan del Sur, Brother Democrito Badino uban sa iyang pamilya. O ingon man atong igsoon dinhi sa Butuan City, Brother Demetrio and Marina Campado. Ato usab nga igsoon Brother GC Salazar dinhi sa Lipa, Batangas at sa kanyang may bahay at sa kanyang buong pamilya. Atong mga kaigsunan sulod sa PBCM compound o usab atong gitimbaya ang mga higala nato nga mga salesman nga padayon usab nga nagapaminaw og nakasudong sa Facebook, kalakip usab kamo sa among mga gipanimbaya. O niadtong gusto magapaabot sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Og hindi karong higayon na mga kaigsunan, ihatag ko kamo sa pagpaila sa mga kaubang ibanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba o ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ibanghilista. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Og ninigayon na ihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pag ibanghilista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa pagatod kanyo sa kamaturan ug ako nang magpamusta
sa mga Telebrico family ug sa tanan atong mga kaigsunan sa pagsuporta ni atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og nini karong higayon na mga kailangan mo kaigsunan, ako kong ibalik sa akong kauban nga ministro. Ninihigayon na, Brad Rene, Brad Dever, o Brad Ronald, dili na ito makauban, ang atong Executive Vice President, at the same time, Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Ihuinyo, tungod kay doon na siya ay giasikaso. Importante nga giasikaso, basta kita lang ang gitahasan, dinhi ini karong higayon na para sa padayon nga paghatod sa mga kamatuoran. O ang atong paghisgutan karon mga higalag mga kaigsunan, ang tema atong i-plaster sa screen para nga inyong makita. Mao kini ang tema nga atong paghisgutan nining higayuna o nining karong panahon na. Ang pulong matud pa, ang pulong tugon nga nakasulat sa Biblia nagpasabot ba kini sa adlawng igpapahulay? Mao kini ang atong tema nga tagaan natong pagtagad mga kaigsunan, mahitungod nining pulong nga tugon. Nga matud pa kini ba'y nagpasabot mahitungod sa adlawng igpapahulay. Ngano nga kini nga tema mo'y among abot nga paghatagan og saysay og mga pagpamatuon. Tungod kay dili ikalibot mga kaigsunan nga sa padayon ninyong pagpatalinghog nining among programa inyong mabati nga doon na kami gipangtubag nga mga atake o mga pamahayag sa kakontra namo sa doktrina nga usa ka pastor sa Sabadista nga nagpaila sa pangalan nga mao si Pastor Mitchell Bendilio. Nanukad usab dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixki di Dipolog. Nagsunod siya sa among programa kay among programa alas 6 ngadto sa alas 7 ug ang iha alas 7 ngadto sa alas 8 matag adlawng Domingo. Ngano nga among gitagag pagtagad kini kay dili kalimot nga kining maong pagtulunan usa sa ilang doktrina mga kaigsunan mao ang pagbantay sa Sabado nga adlawng igpapahulay. Magigamit siya nga mga teksto mga kaigsunan nga iyang ipapabor diha sa ilang doktrina tungod kay ilang gidahom nga ang pagbantay sa pahulay nga Sabado nagpadayon. Nagamit siya nga atong tukion ang mga teksto kung haom ba mga kaigsunan. Kay basta mag-isgot ang Biblia tugon, dili sa tanang panahon nga i-address nato sa adlang igpapahulay. Kung doon na may mabasa nga gigamit ang terminong tugon, atong susihon kung dagpak bagyod sa kagustuhan nining among kakontra o kulo kabildos doktrina nga mao si Pastor Mitchell Bendilio. Bueno, dili man nila mahibaluan Brad Dever, Brad Ronald o Brad Rene Oo. nga mao ni atong tubagon unless og dili nato unless kun atong ipabati ang pamahayag ni Mitchell Bendilio nga nigamit og teksto para niya nagpabilin og nagpadayon ang pagbantay sa adlang pahulay nga Sabado tungod sa pulong tugon. Atong paminawan ang iyang pamahayag nining pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio. Anong nahimo ni silang tinunglo mao ni karon? Atong himay-himayon ang Biblia. Jeremias 11 versikulo 3. Nganong nahimo ni silang tinunglo? Basa. Ug umingon pa kanila, mao kini ang gingon ni Jehova ang Dios sa Israel. Tinunglo katong tawo nga wala na magapatalinghog sa mga pulong ni ining tugon. Sa to pa, tinunglo katong tao nga wala nagapatalinghog ni ining tugon. Naay tugon, og di ni mo na patalinghogan, tinunglo ka. Unsa maning tugon nga kung dili patalinghogan sa tao, mahitabo nga mahimo kang tinunglo og ang tinunglo atong gibasa kaganiha maadto sa linaw nga kalayo. Deuteronomio 4:13 unsa maning nga tugon? Ug siya mipahayag kaninyo sa tugon sa iyang gisugo kaninyo sa pagtuman bisan ang napulo ka sugo ug iyang gisulat kini sa duha ka papan nga bato. Hinundo man ato igsoon nga ang napulo ka sugo tugon. Kung nay tugon, may gitugon, may nagtugon. Ang Dios ang nagtugon, ang tao ang gitugon, ang napulo kasugo mao ang tugon. Og dili ka magpapalinghog ni ini, matinonglo ka. Mao na nga kamo karon nga mga pastors, kamo karon nga mga ministro, kamong mga reverend nga wa mo nagtudlo sa napulo kasugo, kay dili na importante hinondumi tugo na sa Dios unya matinonglo ang tao nga dili magpatalinghog o mutuman sa tugon. Ngano man, usas na pulo kasugo, di ka mangawat. O di ka na magtuman, usa may resulta nimo kawatan.
mahimot ang kawatan. Usas na pulo kasugo, di ka manapaw. Natanawan ang digod mo tumag na pulo kasugo, o say nahitabo. Ha? Na delikado. Mao na mga higalang mga kaigsunan nga importante tumanon ang tugon o kining tugon na dili kay matapos ni nga sa mas uban nga sa panahong Kristohanon dili na ni angayan tumanon. Anong Timoteo 6:14 unsay giingon? Basa. 14. Anong Timoteo 6:14? Ako magatugon kanimo sa imong bantayan ang mga sugo nga migawas kini sa Na buli. mahigawas. Mahigawas kini sa buli ug mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay giingon? Ako magatugon kanimo nga bantayan mo ang sugo nga mahigawas kini sa mga buling ug sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. Mao ni ang giingon ni Apostol Pablo. While nga kita nagpaabot kang Kristo karon bantayi ang tugon nga napulo kasugo, kay kining tugon na kinahanglan bantayan kay kundi na nimo tumanon ang tugon nga maong napulo kasugo, mahihimo kang tinonglo og ang patinonglo adtos linaw nga kalayo. Okay. Klaro og nabati na to ang pamahayag ni Pastor Mitchell Bendilio nga gigamit niyang teksto ang Jeremias 11:3 nga tinunglo ang tao kung di magbantay tugon. Iya ding gihubad kung unsang tugon na nga kung dili mo bantay ang tao niini matinunglo. Gibasa niya ang Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 13 nga mao tugon sa pagpatuman sa napulo ka sugo. Nga naa na diha ang usa sa napulo ka sugo mao ang pagbantay sa adlang igpapahulay mo ng Sabado. Pangutana, kining gigamit ni Mitchell Bendilyong teksto, musupak ba ang mga ministro sa pagtulunan sa PBC? Dili. Hain man mi musupak. Sa iyang paggamit nga kanang tugon sa unang panahon nga pagbantay sa napulo ka sugo nga nagpadayon sa panahon kang Kristo, diha mi niana dili mo yon. So ato nang taga-aghusay kay nigamit siya sa pahayag ni apostol nga si Pablo nga nakasulat sa Timoteo 6:14 nga naapoy tugon nga gihimo si apostol nga si Pablo tinun-an ni Kristo. Conclusion dayon, ang kanang tuguna mao ang adlang igpapahulay. Tubag namo nasaypan na ni Mitchell Bendilio. Atong susihon ang gigamit niyang teksto sa pahayag ni Pablo ang unang Timoteo 6:14 rini para nga atong isaysay og atong ipasabot kinikang tuguna para sa napulo kasugo nga mao ang pagbantay sa adlang igpapahulay sumala sa kagustuhan ni Mitchell Bendilio Brad rini. Niya, akong pagbasahon kini gamit ni Pastor Bendilio nga bersikulo kini nakasulat sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 14 ug ang Biblia ang Seventh-day Adventist Bible nagaingon, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga may gawas kini sa buling ug may gawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Doon na ba'y nabasa, Reverend, nga, Brad Rini, nga ang tugon nga gipahayag ni Pablo, address nga to sa adlang igpapahulay nga nasod sa napulo kasugo, Brad Rini? Sa atong nabasa brother wala gyoy nabasa nga kining tugon gisulat diri address ni sa napulo kasugo. Sa ato pa, gidriban lang ni Mitchell Bendilio, kinang pastor sa Sabadista, kay may tugon man gud nga gihimo dinhi, gidriban niya nga iyang gipares ngadto sa Jeremias 11:3 ug sa Deuteronomio 4:13. Sa akong gingon na sa ipan. Ngano man? Kaya ang tugon nga gipahayag ni Pablo dinhi matod pa, ako magatugon kanimo nga imong bantayan. Asa ni gi-address o gipahayag ni apostol nga si Pablo ngadto sa iyang masig ka magtotoo ngadto kang Timoteo. Ha? Ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling og mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtunga sa atong Ginoong Hesukristo. Tugon daw ni Pablo ngadto kang Timoteo nga mahigawas sa buling og mahigawas sa pagsaway hangtod sa pagtunga sa atong Ginoong Hesukristo. Why connection kini didto sa pagpatuman sa adlang igpapahulay Sabado nga nasod sa napulo kasugo? Pero iya man nagining pag-drive out mo nang atong gituki. Nganong dili mo sumada nga para sa adlang igpapahulay?
nga Sabado nga nasuod sa napulo ka sugo. Tungod kay kining napulo ka sugo mga kaigsunan og atong tukion sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Wala na sila magbase niya na sa pagpatuman. Kundili ang gituman sa mga tinun-an ni Kristo, partikular sa pagpahayag ni Pablo, mauna ang kasuguan sa atong Ginoong Hesukristo. Asa ang prueba bradiber sa Biblia? Atong ipapabor doon sila ang kaugalingong Biblia is the Seventh-day Adventist Holy Bible sa Galacia 6:2 nagaingon ini. Magyayungay kamo sa mga kabugat sa usa ug usa. Ug sa ingon ni ana tumana ang kasuguan ni Kristo. Kung mao mga kaigsunan sa pagpahayag ni apostol nga si Pablo, kung doon naman sila ipapatuman nga kasuguan, dili na nagbase sa napulo kasugo or 10 commandments, kundi kasuguan na ni Kristo ang ipatuman matud pa ni apostol nga si Pablo. Nga naman, Brad Ronald, unsay rason nga naman nga si Pablo nagpapatuman nga ang iyang ipapatuman dili na ang dimensyon niya ang napulo kakasuguan kundi kasuguan sa atong Ginoong Hesukristo. Kini ba si Pablo nailalom ba kini siya sa kasuguan ni Kristo, mauna nga ang iyang ipatuman mauna ang kasuguan ni Kristo, Brad Ronald? Oo, Brad Ron. Tugkay si Apostol Pablo na ilaluman sa kasuguan sa nailaluman sa balaod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang puriba akong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 21 ingon ini ang atong mabasa. Kanila nga walay kasuguan, ako nahimong ingon sa walay kasuguan. Bisan tuod ako may kasuguan sa Dios og nailalom sa balaod ni Kristo, aron makabig ko sila nga walay kasuguan. Busa matud pa ni Pablo, na ilalom di ay siya sa kasuguan ni Kristo. Matud pa sa gibasa sa kaubang ministro, Brad Ronald, bisan tod ako may kasuguan sa Dios og nailalom sa balaod ni Kristo aron makabig ko sila nga walay kasuguan. Tungod kay nailalom si apostol nga si Pablo sa kasuguan ni Kristo, mao nang iyang gipapatuman na sa pagpahayag sa Galacia 6:2 nga ang kasuguan nga iyang ipapatuman kasuguan ni Kristo. Gani og ato pang tin-awon dungagan nato sa pagpahayag sa pahayag ni Pablo, doon natay Bibliang gitawag New Testament Pinoy version. Basahon ako mga higalag mga kaigsunan ang pahayag niya sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 20. Balikan ako ang 21, pero isugod nako sa bersikulo 20 ang pagpahayag. Ingon ini. Pinoy version nga Biblia. New Testament, gingon. Pag mga Diyos ang kasama ko, pahayag ni Pablo, nagiging Jew ako. Nagiging parang Jew ako para maniwala sila. At kahit hindi naman ako required na sumunod sa law ni Moses, sinusunod ko ito pagkasama ko sila para madala ko sila kay Christ. Ganon din, pagkasama ko ang mga Gentiles, parang Gentile ako na hindi required sumunod sa Jewish law para makonvince ko sila, hindi ko naman sinusuway ang batas ng Diyos actually. Batas ni Christ ang sinusunod ko. Batas ni Kristo ang gisunod na ni Pablo. Mga higalag, mga kaigsunan. Na how come nga mi-drive out kining pastor sa Sabadistang gigamit niyang pahayag ni Pablo unang Timoteo 6:14 nga nagtugon si Pablo, iyang kidrivean nga ang maong tugon mao nga magbantay ang tao sa pahulay nga Sabado. Nasaypa na ngano. Unang-una sa ilang kapanahunan, dili na sila sa ilang pagpatuman, wala na nagbasig 10 commandments o napulo kasugo, kundi kasuguan na ni Kristo. Kay nailalom si Pablo sa kasuguan sa atong Ginoong Hesukristo. Nakaron, hain Bradrini, ang atong malig-on nga prueba, nga kining gigamit ni Pastor Bendilio 6:14 sa unang Timoteo di gyud mosumada sa pagbantay sa adlang igpapahulay ang tugon nga gihimo. Nga matod pa bantayan, nagtugon si apostol nga si Pablo nga bantayan nga matod pa sa pagpahayag dili mabulingan kung atong balikan sa pagpahayag ang iyang gisulat sa unang Timoteo 6:14
nga magtugon ako magtugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling matod pa og mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtunga sa atong Ginoong Jesucristo. Ngano brethren, tungod kay si Pablo mura po'y nagpahayag sa iyang gisulat nga sila wala mailalom na sa giingon nga adlang igpapahulay sa tapulo kasugo kay iya kanang gitawag o giexplikar niya kana daan nga pamaagi sa kasuguan. Hasang prueba brad arin sumala sa Biblia. Ang prueba, Bradron, kaya nakasulat din sa Ephesians. Okay? Ephesians Chapter 2, verse 14 up to 15 sa Contemporary English Version. Okay, so atong iplastar pag-ayo ang atong mga paghanay sa pagpangutana. Tungod kay si Pablo, nag-ingon man nga ang kasuguan ni Kristo mo, iyang gipatuman, o nailalom siya sa kasuguan ni Kristo. O nganong dili mo sumada nga ang 6:14 sa unang Timoteo, nagpailalom sila sa kasuguan sa 10 commandments nga mao nga adlang igpapahulat kay matod pa ni Pablo sa pagtungha ni Kristo dinis kalibutan, gibungkag niya ang balaod ni Moises. Pag gisigot ang balaod ni Moises, na naman diha ang 10 commandments nga nasulod ang balaod sa adlang igpapahulay. Puriba brethren, basahon nimo ang sa pagpuriba nga gibungkag sa atong Ginoong Jesucristo ang balaod ni Moises. Anya nagaingon, Christ has made peace between Jews and Gentiles, and He has reunited us by breaking down the wall of hatred that separated us. Christ give us His own body to destroy the law of Moses with all its rules and commands. Okay, so ang Biblia nga gigamit ni Brother ni mga higalag mga kaigsunan sa Ephesians chapter 2 verse 14 and 15 mao ang contemporary English version. Naman po itong bindilyo ni ini nga maong version. So, matud pa sa pag-abot ni Kristo, Christ has made peace between Jews and Gentiles and He has united us by breaking down the wall of hatred that separated us. Christ gave His own body to destroy the law of Moses with all its rules and commands. Matod ba, si Kristo naghatag siyang kagulingong lawas aron sa pagbungkag sa balaod ni Moises og sa iyang mga tulumanon og sa kasuguan. O sa ato pa, gipahayag ni Pablo nga wala na diay sila na ilalom ni anang kasuguan sa adlang igpapahulay nga nasulod sa napulo kasugo. Nga mao nang Sabado kagibungkag man sa atong Ginoong Jesucristo. Unang ningon mi nga dili mo sumada ang paggamit sa teksto sa 6:14 sa unang Timoteo, matod pa ni Bindilyo, nagpadayon ang tugon nga pagbantay sa adlang igpapahulay Sabado diha sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Nasaipan, mga higalag, mga kaigsunan. Dugang pagpahayag, Brother Deber, sa Biblia, nga wala sila ang tugon nga gipasabot ni Apostol nga si Pablo, dili gyud para sa pagbantay sa adlang igpapahulay. Unsay pahayag sa tinun-an ni Kristo nga mao si apostol nga si Pablo, Brother? Atong pagkabasahon bardon, kining ang buhing pulong sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 3, versikulo 6, nagaingon ini. Siya mao ang nagtabang kanamo nga mahimong takos nga mga sulugoon sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaad. Dili sa litra, kundili sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Ang daang paagi nga nagsulay pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas misangpot hinuon sa kamatayon apan sa bag-ong paagi ang espiritu naghatag og kinabuhi. Klaro. Mga higalag, mga kaigsunan, klaro kayo sa gibasa sa kaubang ministro Brother sa pahayag ni Pablo, matod pa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 6 sa Bibliang ang buhing pulong. Siya, si Kristo, mao ang nagtabang kanamo nga mahimong takos nga mga sulugon sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaad. Dunay gisgutang bag-ong pakigsaad. Nga diin sila si Pablo, mo'y magsugilon nining bag-ong pakigsaad. Dili daw sa litra, kundi sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Ang daang paagi, nagisgot po siya daang paagi. Dunay bag-ong paagi o bag-ong pakigsaad, doon na po'y daang paagi. Nga matod pa, nga nagsulay sa sa pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas misangpot hinuon sa kamatayon. Apan sa bag-ong paagi, ibalikan ni Pablo, ang espiritu naghatag og kinabuhi. Naa na sila ni ana, mga higalag, mga kaigsunan,
Sila si apostol nga si Pablo nga nailalom sa balaod ni Kristo. Sila mo'y musugilon sa bag-ong paagi sa pakigsaad o wala sila niya ng daang paagi nga matod pa niya. Nagsulay daw kini sa pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas. Pero matod pa niya misangpot hinuon sa kamatayon. Lakon ipadayon sa pagbasa Brad Dever ang pahayag ni apostol nga si Pablo. Tinuod bagyod nga wa nagid sila niya ng daang pamaagi sa pakigsaad kung dili naa na sila sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaad, Brad Dever. Atong ipadayon lato bradron dinhi sa bersikulo 15. Sa maura gyapon nga kapitulo 3 sa ikaduhang Korinto, ug anya ang ato pagabasahon nga kasulatan kining ang buhing pulong nagaingon ini. Oo. Bisan gani karong mga adlaw inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises ang ilang mga kasing-kasing gibutaan. Tungod kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa napulo kasugo maoy paagi sa kaluwasan. Matinaw, mga higalag, mga kaigsunan sa pagpadayon ta sa pagsusi sa pahayag ni apostol nga si Pablo mahitungod sa napulo kasugo. Wala na sila niyana, nagpailalom kay kana gitawag ni Pablo daang paagi. Matod pa sa pagpahayag daang paagi kana sa kasuguan. Matod pa sa gibasa, o bisan gani karong mga adlaw inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises ang ilang mga kasing-kasing gibutaan tungod kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa napulo kasugo mao'y paagi sa kaluwasan. Iyan ang ganin nang atake ang napulo kasuguan nga naa nasunod ang adlang igpapahulay, dili na kana mo'y paagi sa kaluwasan kay naa na ang paagi sa kaluwasan sa bag-ong pakigsaad nga sila'y musugilon kay ang bag-ong pakigsaad diha na sa espiritu nga nagahatag og kinabuhi, mga higalag, mga kaigsunan. Nakaron, balikan ta ang pagpahayag ni Pablo nga gigamit ni Bendilio ang size 14 sa unang Timoteo, Brad Ronald. Kung atong tukion o atong subayon ang lintunganay sa sinugdan sa pagpahayag ni apostol nga si Pablo, nga matod pa sa conclusion ni Bendilio nga matinunglo ang tao kung di magtuman sa tugon, nga diin sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo nagpadayon ang maong tugon, nga wa niya masabti nga ang maong tugon nga pabantayan mao ang sugo nga mahigawas kini sa buling ug mahigawas sa pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Jesucristo. Ani Bradron, atong pagabasahon. Ang gibasa ganiha ang unang Timoteo 6:14 ban. Atong pagabasahon gihapon diri sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 11 hangtod sa 12. Aron masusi na to kung unsang tugona di ay kay dili man dayon na para sa adlang igpapahulay o napulo kasugo o unsa man dayang tugon ang buti pasabot ni apostol nga si Pablo. Ani Bradron, atong pagabasahon. Apan ikaw o tao sa Dios, pahilayo nining tanan, paningkamuti ang pagkamatarong, pagkadiyosnon, pagtuo, paghigugma, pagkamainantuson, pagkaaghop, pakigbugno diha sa maayong bugno labot sa pagtuo, padayoni ang pagkupot sa dayong kinabuhi, nga ngadto niini gitawag ikaw og ang imong gihimuan sa maayong pagsugid sa atubangan sa daghang mga saksi. So, gipaibabaw sa pagbasa mga higalag, mga kaigsunan para makuha nato ang thought o ang kinatibuk-an nga pag-explikar ni apostol nga si Pablo. Sulat niya ngadto kang Timoteo, matud pa niya, apan ikaw o taos Dios, pahilayo nining tanan, paningkamuti ang pagkamatarong, mao ning tugon, pagkadiyosnon, pagtuo, paghigugma, pagkamainantuson, pagkaaghop, apil sa nalangkob sa tugon, kininggingon pakigbugno diha sa maayong bugno labot sa pagtuo, padayon niyang pagkupot sa dayong kinabuhi nga ngadto niini gitawag ikaw og nga imong gihimuan sa maayong pagsugid sa tubangan sa daghang mga saksi. Brad Rini, kung ipadayon sa pagbasa ang gibasa ni Brad Ronald aron mosulod ang gigamit ni Mitchell Bendilio nga matod pa niya tugon kuno mahitungod sa sugo sa adlang igpapahulay. Kaha, Brad Rini, mao kay gipasabot kung ipadayon sa pagbasa. Atong ipadayon din sa unang Timoteo 6:13-14 nagaingon sa ang Biblia Seventh-day Adventist Bible. Sa tubangan sa Dios nga nagahatag og kinabuhi sa tanang mga butang
og ni Kristo Jesus nga sa iyang pagpanghimatuod sa tubangan ni Poncio Pilato naghihimo sa maayong pagsugid. Sa 14 dayon, sa gigamit ni Pastor Benilio, nagaingon, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling og mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Maulagor na ang conclusion dayon sa gigamit ni Mitchell Bindilio, pero og ibasa sugdon pagbasa sa bersikulo 11 na diha ang mga pahamatngon nga gibuhat ni apostol nga si Pablo ngadto kang Timoteo, kay sulat man ni ngadto kang Timoteo nga matud pa magpahilayo ang tao sa mga pagkadautan, kay matud pa pahilayo nining tanan, maningkamot daw ang tao sa pagkamatarong, pagkadiyos nun, pagtuo, paghigugma o pagkamantinoson, pagkamainantuson o paggago. Apil na dayon ang pakigbugno labot sa pagtuo. Unya sa 13 nga gibasa ni Brother ni ngadto sa 14, sa atubangan sa Dios nga naghatag og kinabuhi sa tanang mga butang ug ni Kristo Jesus nga sa iyang pagpanghimatuod sa atubangan ni Poncio Pilato nahimo sa maayong pagsugid. Ako magatugon kanimo, mao day niya ang pahayag ni Pablo. Ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kinis buling. Mao na siya. Wagi koneksyon sa adlang igpapahulay nga mahigawas kini nga dili ka magbantay. Wagi di na mahigawas sa buling mo nay tugon. Brad Deber ang ato naman pud nga ipadayon pagyud ang pagpahayag ni apostol nga si Pablo ngadto kang Timoteo gawas nga may tugon nga bantayan ang sugo nga og dili matud pa ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling. Unsa pa ang tugon nga gipahayag ni apostol nga si Pablo Bradeba? O may gihisgutan siya bradron, may tungod aning mga dato. Oo, atong pagabasahon sa mao gihapon nga Biblia kining SDA Conceived Adventist Church Holy Bible sa unang Timoteo 6 bersikulo 17 ngadto sa 18 nagaingon ini. Og mahitungod sa mga dato niining kalibutana, sugua sila sa dili pagpahitaas sa ilang kaugalingon, ni sa pagbutang sa ilang paglaom diha sa walay kasiguruhan nga mga bahandi, kundi hinuon diha sa Dios nga nagahatag kanato sa madagayaon gayud sa tanang butang aron atong pagakalipayan. 18. Kinahanglan managbuhat silag maayo, referado sa katong mga dato, sa pagkadato sa mga maayong binuhatan, sa pagkamahinatagon o pagka mapaambiton. No sa wagi apoy nabasa dinhi nga ang tugon gikan gipaibabaw sa 11 nga gipadayon sa 17 18 wa gyud mag-mention nga kini para sa pagbantay sa adlang igpapahulay sa bado nga nasuod sa napulo ka kasuguan. Kundi apil ang mga dato nga gipahamatngunan o gitugon ni Pablo nga mahitungod sa mga dato nining kalibutan na sugua sila sa dili pagpahitaas ilang kagulingon. Dili daw sila magbutang sa ilang paglaom diha sa walay kasiguruhan nga mga bahandi. Dayon matud pa hinuon diha sa Dios nga nagahatag kanato sa madagayaon gayon. Unya matud pa ni Pablo ngadto sa mga dato, kinahanglan magbuhat sila maayo sa pagkadato sa maayong binuhatan. Dato sila nga kanang subay sa maayong binuhatan sa pagkamahinatagon o pagka paambiton. Ipadayon Brad David pagyud. Sa sulat ni Pablo unsa pagyud ang lain nga atong mabasa mahitungod sa tugon nga iyang gihimo. Atong ipadayon diri sa bersikulo 19 ngadto 20 nagaingon niini. Atong i-plus sa screen no, ang unang Timoteo 6 bersikulo 19 ngadto 20 nagaingon niini. Sa ingon niini ginabutang nila alang sa ilang kaugalingon ang maayong patukuranan alang sa umaabot aron ilang makuptan kanang kinabuhi nga mao ang tinuod gayud nga kinabuhi sa 20. O Timoteo, bantayi ang mga butang nga gikasalig diha kanimo. Likayi ang mga sulti-sulti nga dili Dios nun ug ang mga pagsupak nga gikan sa ginaingon apan dili tinuod nga kaalam. Nahurot na lagbasa ngadto sa bersikulo 20 mga higalag mga kaigsunan sa kapitulo 6 sugod sa 11. Wa gyud mag-mention kini nga kini nagpasabot para sa tugon nga magbantay sa adlang igpapahulay sa bado. Apil nga sa pagtugon ni Pablo kang Timoteo, matud pa sa bersikulo 20, o Timoteo, bantayi ang mga butang nga gikasalig diha kanimo. Likayi ang mga sulti-sulti nga dili Dios nun og mga pagsupak nga gikan sa ginaingon apan
dili tinuod nga kaalam. Apil ang palikayan ang mga sulti-sulti nga dili Dios nun. Kung naa ka diha sa matuod nga pag-ila og Dios, muning tugon ang gibuhat. Pero wa pud magpasabot mga higalag mga kaigsunan diha sa imong pagtulunan kay daghang mga relihiyon karon nga kung naghimo ka niining mga sistema nga nagbantay ka sa tugon nga giingon ni Pablo nga maningkamot ang tao nga mahilayo siya sa dautan, unya nagahimo sa pagkamatarong o unsa pa diha labi na sa mga dato nga kinahanglan dili sila maghimo sa supak sa kabubuton sa Dios nga mao na po ilhanan sa tinuod nga relihiyon. Daghang mga relihiyon po dron kung gi-apply ni sa inyong pagtulunan dili ni supisente o basihanan nga tinuod na. Kinahanglan do na gid po'y pagsusi sa doktrina diha sa relihiyon. Mga higalag mga kaigsunan. Kay basig bingon ng mga naminaw gi-apply na namo brad. Nga kanang tuguna. Sa uban nga wala magbantay sa adlang igpapahulay Sabado pananglitan. Brad, amo po nang gi-apply. Nasayod po mi ana nga dili na tugon para sa Sabado, among gi-apply. So mingon na bata, mingon na baka kami tinuod, kinahanglan usab nga dunay pagsusi. Mususi ang tao, sabi sa unsang reliyon, apil nga kami inyong susiyon usab sa among pagpadayag sa among doktrina, mga higalag mga kaigsunan. Nakaron, unsa pa ang gipahayag dinhi nga tugon mga higalag mga kaigsunan sa pagpahayag ni Pablo kung ato gining tagaan og pahayag kining nakasulat sa unang Timoteo kapitulo 6. Basahon ko, ipaibabaw ko pagbalik, ganina gibasa sa kaubang ministro ang 11 ngadto 12. Basahon ko gyud pagbalik usab ang bersikulo 10. Ilapos na ko sa bersikulo 12 sa kapitulo 6 lang gyapon sa unang Timoteo. Ingon ini ang atong mabasa. Kaya ang pagkamahigugmaon og salapi mao ang gamot sa tanang pagkadautan. Og tungod sa maong pangibog, may mga tao nga nanghisala gikan sa pagtuog ilang gipalagbas-lagbasan ang ilang kagulingon sa daghang mga kasakitan. Apan ikaw o tao sa Dios, pailayon ining tanan, paningkamuti ang pagkamatarong, pagkadyuson, pagtuo, pagigugma, pagkamainantuson, pagkaagop. Sa 12, pakigbugdo diya sa mayang bugno, labot sa pagtuo. Kalakip nga ang tao dili gyud kinahanglang mahigugma sentro sa salapi. Kay matud pa ni Pablo, kay ang pagkamahigugmaon og salapi mao ang gamot sa tanang pagkadautan. Tungod daw sa maong pangibog, may mga tao nga nangisala gikan sa mga gikan sa pagtuog ilang gipalagbas-lagbasan ang ilang kagulingon sa daghang mga kasakitan. Mao na siya mahigala. Ang tugon nga gihimo ni Pablo nga gigamit nining pastor sa Sabadista para ipahaom sa ilahang dapit kay nagpadayon man sa pagtuman sa adlang igpapahulay Sabado nga nasulod sa napulo ka sugo, wa musumada, wa mulaban ang unang Timoteo 6:14 nga gigamit ni Pastor Bendilio. Na brother ni, gawas nga si Pablo usab nagpahayag nga matud pa magatugon ako kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling. Kinsa pa ang tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo nga kauban ni Pablo nga nagapahayag usab sa ingon ni ana nga pag-explicar ni apostol nga si Pablo. Aniya pa ang usa nga apostol ni Ginoong Jesucristo, kini si Apostol Judas nga gitugon kini siya ni Ginoong Jesucristo. Nga matod pa diri sa Judas kapitulo 1 bersikulo 22 ngadto sa 23, og patuoha ninyo ang uban nga nagaduduha. Luwasan ninyo ang uban pinagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Ang uban kaluwi ninyo dinuyugan sa kahadlok nga pagadumtan ninyo bisan pa sa bisti nga nabuling sa unod. Busa ang kini nga tugon wala gyapon dili di connection dito sa napulo kasugo, Brother Ronnie. So, matinaw mga higalag mga kaigsunan, gisusita gawas kang apostol nga si Pablo nga nagtugon nga kinahanglan mahigawas kini sa buling. Si apostol usab nga si Judas nagpamatuod usab nga matud pa niya nga patuohon ang mga tao og patuhan ninyo ang uban nga dunay pagduha-duha. So ito pa magduha-duha to mo ilang usapod nga bulaton nga patuohon gid ang tao nga wala nagi pagduha-duha. Ang ila dayon bulaton luwasan ninyo ang uban pinagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Doon na po sila ibulaton nga pagsakmit sa mga tao gikan sa kalayo nga munay paagi sa pagluwas. Ang uban daw kaluyan ninyo diniyugan sa kahadlok nga pagadumtan ninyo. Doon ay pagdumot nga tugon po ni apostol nga si Judas. Pagadumtan ninyo bisan pa ang bisti nga nabuling sa unod. Naagyapon ang bulig. Nga palikayan ni Pablo bantayan nga ang sugo nga mahigawas kinis buling.
Si apostol pod nga si Judas nag-ingon pod pagadumtan ninyo bisan pa ang bisti nga nabuling sa unod. Mao na siya ang koneksyon nga tugon nga dunay buling nga palikayan mahigawas mo niya na sa pahayag ni Pablo si Judas pod nagpahayag pod nga unsa may nabuling kini diay bisti ingon nga nabuling o bisan pa ang bisti nga nabuling sa unod. Bantayanan nato nga doon na tayo bisti nga nabuling sa unod nga matod pa gidumtan kana sa Dios sa pagpahayag ni apostol nga si Judas. Unsa ba kining gipulagway sa Biblia Brad Diber nga bisti nga matod pa dumtan kini siya kun kini nabuling sa unod sumala sa pagpahayag sa Biblia Brad Diber. Ato pagabasahon bro sa pabor na to sa ilahang Biblia nga SDA kung Seventh-day Adventist Church Holy Bible sa Job Kapitulo 29, versikulo 14, nagaingon ini. Gisulob ko ang pagkamatarong, og kana nahimo nga akong bisti. Ang akong hustisya nahimutang ingon sa kupo, og purong-purong. Busa dili di pod literal gyud nga bisti nga palikayan nga nabuling sa unod. Tungod kay kining bisti di ay ingon sa dina man og sa lain nga pagkapahayag Brad Diber, Brad Rini, Brad Donald, bisti o sa nina dili siya literal ang gipasabot nga munay palikayan nga pagadumtan ninyo bisan pa ang bisti nga nabuling sa unod kay ang bisti nga gisgutan dinhi sa Biblia ingon nga nasulob pagkamatarong ang gipasabot. Gisulob ko ang pagkamatarong og kana nahimong akong bisti. Sa ato pa di ay bisti nga dili mabuling sa unod, nga dili day ka magbuhat sa kahugawan. Kundi magbuhat ka o ibisti nimo ang pagkamatarong mo nay tugo ni Pablo ug ni Judas mga igalag mga kaigsunan tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Nakaron, Brad Ronald, hain pa ang pagpahayag sa balaang kasulatan tungod kay si Pablo ug si Judas nakapareho man sila nga duna sila tugon nga kinahanglan dili mabulingan ang tao niya nang gingong bisti nga matod pa pagadumtan kun kini nabuling sa unod. Unsa pay pagpahayag sa balaang kasulatan Ani Brad Ronald? pa Bradron ang dugang puriba sa pagpahayag ni David. Dinhi siyang sulat, dinhi sa nakasulat sa Salmo Kapitulo 132 versikulo 9 nagaingon. Pasulobi ang imong mga saserdote sa pagkamatarong og pahugyawa sa kalipay ang imong mga balaan. Sa ato pa, gawas kang propeta Job, nga gihubad nga ang bisti maong pagkamatarong, nga mo'y tugon sa mga alagad ni Kristo, nga ampingan o mahigawas nga dili mabuling, dili mabulingan. Gihulagway usab ug gipahayag usab ni Haring David nga pasulobi ang imong mga saserdote sa pagkamatarong, ingon sa ato pa, bistihan. Kinsa may bastihan katong suloban. Kinsa suloban katong bistihan, gilagway nga mga saserdote sa pagkamatarong mo ni ibisti ngadto sa mga saserdote. Ha? Og pahugyawa sa kalipay ang imong mga balaan. O may tugon nga dili magbuling, dili bulingan ang bisti nga dili bulingan mo ang pagkamatarong, didto daw na kinahanglan masulob ngadto sa mga saserdote ang bisti sa pagkamatarong. Pero Brad Diber, magisgotag saserdote. Unsa ba ang lain nga katawagan kung magisgotag saserdote, Brad Diber, sumala sa Biblia? Okay, mao ka ng mga ministro sa Bradron. Atong ipapabor silang kaugalingong Biblia, SDA kung Seventh-day Adventist Church Holy Bible, sa Isaiah 61:6 nagaingon ini. Apan kamo, pagahinganlan nga mga saserdote ni Jehova. Ang mga tao mutawag kaninyo nga mga ministro sa among Dios. Kamo magakaon sa bahandi sa mga nasod ug sa ilang himaya kamo magapangandak sa inyong kaugalingon. Busa, mga higala, matinaw sa gibasa sa gisusita nga kining saserdote kinahanglan masuluban sa pagkamatarong mao di ay kining mga gitawag og ministro. Ang ministro gitawag saserdote ug ang saserdote gitawag usab og ministro. Sa Bibliang Katoliko kanang saserdote pare. So, pare o saserdote maura ang gitawag og ministro nga matud pa sa paghulagway sa Biblia. Sila mo'y angay nga magsulob sa bisti sa pagkamatarong kay gitugon sa mga alagad ni Kristo nga kanang bisti dili mabulingan. Okay, nakaron. Sa
Pagpahayag naman sa Biblia, Brada Rene, sa gisusita sa gigamit ni Pastor Bindilio nga naggisgot man ang pahayag ni Pablo mahitungod sa malikayan ang mahigawa sa buling, ang buling bisti nga maong pagkamatarong nga muna isulob sa mga saserdote o ministro sa Dios. Unsa ba ang gihulagway papud ni ining gitawag og bisti nga ipasulob nga maunang pagkamatarong diha sa mga katawan sa Dios, Brother Rini, sumala sa Biblia. Ang ipasabot ng Bistir, Brother Rini, mo ka na ang matarong binuhatan sa mga balaan. Dini akong pagbabasahon, dini sa nakasulat sa Pinadayag Kapitulo 19, versikulo 7 ngadto sa 8, ang Biblia, 70 Adventist Bible, nagaingon, managhugyaw og managsadya kita og ihatag ta kaniya ang himaya kay ang kasal sa kordero nayabot na og ang iyang pangasaunon nakaandam na sa iyang kaugalingon og sa pangasaunon gitugot ang pagbistig lino nga manipis, masidlak og maputli kay ang lino nga manipis mauman ang mga matarong binuhatan sa mga balaan. Sa mga higala gidugang sa pagpahayag nga kini daw lino nga manipis mao ang mga matarong binuhatan sa balaan. Kining gitawag nga og sa pangasaunon gitugot ang pagbistig lino nga manipis, masidlak og maputli. Bisting lino usa man ni kamatang sa tila or panapton nga matud pa gihulagway nga masidlak, manipis, masidlak og maputi nga kining lino nga manipis mao ang mga matarong binuhatan sa mga balaan. Mao ni ang ipabiste ngadto sa mga nangalagad, partikular sa mga ministro o mga saserdote nga sumala nga atong nabasa sa balaang kasulatan. Karon Brother Diver, sa atong padayon nga pagsusi nga ang nasaypan sa pastor sa Sabadista ang pag-conclude no nga kining 2 o unang Timoteo 6:14 ang tugon mao ang pagbantay sa adlang igpapahulay kundili matud pa diha nga dunay kinahanglan nga palikayan nga dili mabulingan unya matud pa sa pagpahayag pod ni Judas pod nga apostol nga si Judas kalakip nga iyang gihilagway pod nga ang bisti nga dili pod mahugawan unya sa gipahayag pod ni apostol nga si Pablo sa 6 Gis ngadto sa 12 sa unang Timoteo nga matud palikayan ang mga paghigugma sa salapi og naa diha ang mga giingon nga mga pangibog sa unod. Dugang pagpahayag sa Biblia Brother nga nag-istrikto gyud ang Dios sa niya ng mga mata nga dili niya kagustuhan aron ang tao mahilikay sa mga pangibog sa unod o kining giingon nga mahigawas sa buling sumala sa pagpahayag sa Brother sa Biblia. Hain pa nato kini mabasa. Atong mabasa Brother dinhi sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 15 ngadto sa 16 ning atong basahon nga Biblia kining SDA Seventh-day Adventist Church Holy Bible nagaingon ini. Ayaw ninyog higugmaa ang kalibutan ni ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may nagahigugma sa kalibutan, ang gugma alang sa amahan, wala diha kaniya. 16. Kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, mao kini, ang pangibog sa unod, ug ang pangibog sa mga mata, ug ang pagpagarbo sa kinabuhi, dili gikan sa amahan, kundili sa kalibutan. Matinaw sa dugang pagpahayag nasusi nato gikan kang Pablo, apostol nga si Pablo, apostol nga si Judas, apostol nga si Juan. Doon nagyoy pagpalikay mga higalag mga kaigsunon nga apil sa iyang gi-mention matod pa niya kining mga pangibog sa unod. Sa gibasa sa kauban nga ministro Brada Diber niya sa pahayag pod ni apostol nga si Judas mo tong iyang giingon nga nga pagadumtan ninyo ang bisan pa ang bisti nga nabuling sa unod kun hain kining mga gihulagway nga nabuling sa unod mo tong gibasa sa kauban nga ministro Brother Diber sa pahayag ni apostol nga si Juan nga
Ayaw ninyo higugma ang kalibutan niyang mga butang diya sa kalibutan. Kung may nahigugma sa kalibutan, ang gugma alang sa man wala diya kaniya. Kaya ang tanan nga naa sa kalibutan, o gi-emphasize dayon, ang pangibog sa unod. O mo man ang gingon ni apostol nga si Judas, pagadumtan ninyo bisan pa ang bisti nga nabuling sa unod. Mabulingan ang unod kung naani mo ang mga pangibog sa unod o ang pagpangibog sa mga mata o ang pagpagarbo diya sa kinabuhi. Kini daw dili gikan samahan kun dili iya sa kalibutan. Nakaron, hain kini Brad Ronald ang gisgutan nga mga pangibog sa unod nga mao ni makapahimong nabuling sa bisti nga pagkamatarong diya sa tao. Gilagway ba sa Biblia, Brad Ronald? Oo, Brad Ron. Ang dugang prueba ni Ana, ani atong mabasa dinhi sa nakasulat sa Galacia, Kapitulo 5, versikulo 16 ug 18, ingon niini ang atong mabasa. Apan ako magaingon, panagawi kamo diha sa espiritu ug ayaw ninyo pagtumana ang mga pangibog sa unod. Kay ang mga pangibog sa unod kasupak sa espiritu ug ang mga tinguha sa espiritu kasupak sa unod. Kay kining duha nagakasinupakay man ang usa sa usa aron kamo dili makahimo sa buot ninyong pagabuhaton. Apan kun kamo ginamanduan sa espiritu, kamo dili ilalom sa kasuguan. Busa, mga higala sa pagpahayag usab ni Pablo sa pagsusita sa giingon ni apostol nga si Juan nga dili higugmaon ang kalibutan, kaya ang tanan nga naa sa kalibutan, ang pangibog sa unod, ang pangibog sa mga mata o ang pagpagarbo sa kinabuhi dili gikan samahan. Matud pa ni apostol nga si Pablo sa gibasa ni Brad Ronald. Apan ako magaingon, panagawi kamo diha sa espiritu, ayaw ninyo pagtumana ang pangibog sa unod. Ganong di man ipatuman ang pangibog sa unod, kaya mao man di makapabulinggod sa alagad sa Dios, labi nas mga saserdote nga mao nang mga ministro. Gimpasayas ba, Brad Diver, kung sa gininghain kining mga pangibog sa unod nga matud pa ni apostol nga si Pablo, nga dili gyud kini siya higugmaon sa tao kay kana buhat nga iya sa kalibutan. Oh, ipadayon na to Brad Ron sa 19 ngadto sa 21 sa mao gyapon nga kapitulo sa Galacia. Sa ilaha gihapong pabor na to, sa ilang balaang kasulatan SDA Seventh-day Adventist Church Holy Bible nagaingon ini. Sa 19, ug dayag kaayo ang mga buhat sa unod nga mao kini. Gi-emphasize na. Pakighilawas, kahugaw, kaulag sa 20. Pagsimbag mga Diyos-Diyos, panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabubho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok sa 21. Kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahakhak, og mga butang nga maingon niini. Pasidan-an ko kamo sama sa ako ng pagpasidaan kaninyo kaniadto nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili magapanunod sa gingharian sa Dios. So ato na. Matinaw kayo mga higalag mga kaigsunan nagihubad kung unsa kining unod nun nga mga buhat nga iyas kalibutan nga mo palikayan sa tao matud pa sa Dios kay mao ni makapabuling sa tao. Kinahanglan mahigawas ang tao niya ng buling, nga buling mo ng kalibutanon, nga mga buhat, kay mo na makapahugaw. Mo nang tugo na ang gihimo ni apostol nga si Pablo, mga higalag, mga kaigsunan. Nga nasaipan sa paggamit ni Pastor Mitchell Bindilio. Nakaron, ang mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Rene, Oo. sa ilahang mga pagpahamatngon o pagtugon nga kinahanglan ang tao mahigawas sa buling nga unod nun nga dili sila mabistihan yana kay kundili ang ibisti kadtong pagkamatarong nga bisti kay dili gusto ang Dios nga ang tao o ang alagad sa tao magbisti og kahugawan. Sila ba diha sa ilahang dapit sa maong pagkakatauhan sa atong Ginoong Jesucristo, nag-exercise ba sila nga sila anaapoy ilang ginapahayag nga relihiyon nga kanang relihiyon o pagtulunan giingon ni Pablo o giingon ni Santiago alagad di Kristo nga putli kana Brad Rene? Doon na gyud, Brother Rene. Ako lang kining pagabasahon ng prueba din sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 27, sa SDA Bible, nagaingon,
Ang reliyon nga putli og dili bulingon sa atubangan sa Dios nga atong amahan mao kini ang pagduaw sa mga ilo og sa mga babaeng balo sa ilang mga pagkaguol og ang pag-amping sa kaugalingon nga dili mohugawan sa kalibutan. Tungod kay naa sila sa pagmatngon sa mga tugon nga gibuhat nga dili nila buhaton ang kahugawan. Nga mao na ang kalibutanon nga mga buhat nga mo'y makapahugaw sa tao. Mao nang gipahayag ni apostol nga si Santiago nga ang ilang reliyon nga putli og dili bulingon sa atubangan sa Dios. Mapasigarbuhon sila nga mipahayag sa ilang reliyon nga putli og dili bulingon. Kaya wa man nalambigit sa mga unod-non nga buhat nga iya sa kalibutanon. Kung basahon, Brad Diver, sa laing version sa Biblia, ang pagkapahayag ni Apostol nga Santiago nga matod pa aduna sila relihiyon nga putli og dili bulingon sa atubangan sa Dios. Giun sa kini sa pagpahayag, Brad Diver. Oo, okay, Bradon, kining mayong balita, Biblia nga may imprimatur, Ricardo Cardinal Vidal, sa maurag yapon nga bersikulo, sa 27 sa Kapitulo 1 sa Santiago, nagaingon ini, alang sa Dios nga amahan, ang putli ug matuod nga tinuuhan, mao ang pag-atiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilang kalisod ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Kung mao, relihiyon o tinuuhan nga putli matud pa sa pagpahayag sa nakasulat sa Biblia nga giingon nga ila kanang gimatngunan nga dili gid mabulingan ang ilang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Mao kana mga kaigsunan ngano? Mao na diha dayon ang pag-ila sa matuod nga relihiyon. Pero dili pod akon sa ako nang gikaingon nga bisan nagamping ka nga wala nimo nabuhatan ng kalibutan ng buhat nga mga unod-non nga may makapabuling sa tao nga mo nay atong pag-ila sa matuod ngano tungod kay sa pagkadaghan sa relihiyon mahigalag mga kaigsunan karon sa tibok kalibutan sa statistics kung ako masayo less than or more than 3,000 or 4,000 na ba usa ra may tinuod. So challenging sa matag usa ang pagsusi, ang pagtuki sa imong reliyon kinibay tinuod. Ngano man, kay magisgot tag putli o tinuod nga reliyon, naman po'y dili tinuod nga reliyon. O magisgot tag tinuod agi bakak. Sa Biblia, Bradiver, nabagi giingon nga true o tinuod nga reliyon sumala sa pagpahayag sa Biblia? O naagid Bradon, kining Biblia nga the Bible, James Moffat Translation, sa Psalm 34 verse 11 nagaingon ini, "Come, listen to me, my sons. I will teach you true religion." Na kung natuning hubaron sa Bisaya, "Dali, paminaw kanako, akong mga anak. Tudluan ko kamo sa tinuod nga relihiyon." Dunay tinuod nga relihiyon, opposite nga dunay bakak. Sa tinunan sa atong Ginoong Hesukristo, tungod kay putli, ang ilang relihiyon, moto'y tinuod. Kaya di man hugaw, di man buling. Nakaroon, Brad Rini, gipahayag bagid pod sa mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo nga kining gitawag nilang relihiyon nga matud pag tinago nga relihiyon dako may dako sila nga gingon unsa ka dako ang tinago sa ilang relihiyon sumala sa pagpahayag sa tinunan sa atong Ginoong Hesukristo. Aniad sumala dinhi sa pagpahayag, Brother Ronnie, kinakasulat dinhi sa unang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 16 sa Maayong Balita Biblia, nagaingon adunay imprimatur ni Ricardo Cardinal Vidal, nagaingon, "Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Nagpakita siya ingon nga tao og namatud-an nga matarong pinagi sa espiritu og nakita siya sa mga anghel, giwali siya ngadto sa kanasuran, gituohan dinhi sa kalibutan ug gibayaw ngadto sa langit." Matod pa kang Timoteo nga wala gid daw makalimod sa ilang dako nga tinago sa ilang relihiyon nga unsa tong relihiyon nga gi-emphasize sa pagbasa nato sa Biblia, putli nga relihiyon nahigawas sa buling. Ang buling mo tong buhat nga unod-non buhat nga iya sa kalibutan o kalibutanong buhat. Hain pa, sumala sa pagpahayag, Brad Ronald, sa Biblia nga kung aduna tay relihiyon nga putli, dili pagahuna-hunaon nga kining matud pa nga kung adunay magahuna-huna nga siya reliyoso niya, wala pud magpugong sa iyang kagulingon, dili pud na matawag nga putli nga reliyon. Hayan kini sa Biblia mabasa, Brad Ronald. Ania pa ang dugang pahayag ni ana Bradron dinhi sa nakasulat sa
Santiago Kapitulo 1 versikulo 26 ingon niini ang atong mabasa. Kung adunay maghuna-huna nga siya relihiyoso og wala siya magpugong sa iyang dila hinunua nagalimbong sa iyang kaugalingong kasing-kasing, ang relihiyon niining tawhana dili magpulos. Dili gyapon magpulos di ay kung ingon ka nga maghunahuna ang tao nga siya relihiyoso, kinagod siya relihiyon. Pero naman wala siya magpugong sa iyang dila, hinuon nagalimbong siyang kagulingong kasing-kasing, ang relihiyon matud pa nining tawhana dili magpulos. Mo nang bantayanan sa inyong pagsunod sa among programa. Kinsa ba ang naghimo sa pagpugong sa mga giingon nga pagpugong sa kaugalingon? Ha? Wala siya magpugong siyang dila. Paturagas ba o yaw-yaw ba? Ha? Tali ka na mo o gining pastor sa Sabadista mahikalag mga kaigsunan, dili gina nimo makita diri ka na mo. Ha? Didto gina makita sa pastor sa Sabadista nga si Mitchell Bendilio. Daghan pa unta ang among pagpabati diya kaninyo labi nas mga clipping, pero unsaon man nga limitadong oras. Pero igo na, supisente na. Dili man namo mapabati diya kaninyo nga kining pastor sa Sabadista walay pagpugong sa iyang dila, kay bisag unsa na lay ipangyaw-yaw, magbuot-buot og istorya atake diri kanamo. Pero di ay ang iyang mga pagpangatake dili man gyapon magpulos o magsilbi. Higo na sa inyong pagpatalingog nga among gituki o among gisulti ang matuod nga ang pagpangdani, ang pagpangabig niya diha sa ilang pagtulunan nga nigamit og teksto dili applicable na nining atong panahon. Nagsugod sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Kaya ang tugon nga gihimo ni Pablo, gihimo ni Santiago, gihimo ni Juan o gihimo ni Judas nga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo mao ang pagpalikay sa tao nga dili sila mabulingan. Mabulingan sa bisti nga giingon nga pagkamatarong. Muna wala gyoy koneksyon sa adlang igpapahulay mga higalag mga kaigsunan. Basta nasaypan ni Pastor Bendilio ang paggamit sa teksto pahaom sa ilang doktrina diha sa Seventh-day Adventist Church. Sa ako nang gikaingon, limitado man ang oras, napupos naman, sundin ninyo kami para sa sunod nga Domingo atong ipadayon ang mga paghatag og explanation. Tali ka na mo nga mga ministro sa PBCM gidumalahan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio nga gitukod sa magtutudlo Master Tomas Dio Sr. o kining pastor sa Sabadista aron inyong matimbang-timbang kinsa gyud ang anaa sa kamatuoran. Sa ngalan sa magtutudlo Master Tomas Dio Sr. o sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kami manamilit na kaninyo kini inyong gisuon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos o gingon man sa kauban nga mga evangelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba. O kiniusab si Brother Ronald Canyaman. Kiniusab si Brother Rene Telbrico, mayngon na lamang daghang salamat sa iyong pagtanaw o pagminaw o mayong Domingo kanatong tanan.